Usa ka motor rider kinsa misalmot sa usa ka motor race sa Asuncion, Davao del Norte ang nadisgrasya dihang mitabok ang usa ka iro sa racetrack. Ani ang report ni Jandy Esteban. Maupay pagsugod sa lumba, disgrasya na dayon ang gidangatan nining motor rider sa Barangay Buan, Asuncion, Davao del Norte. Nag-una na unta kini sa lumbanay, aban malas lang kay nitabok ang usa ka iro sa racetrack. Hinungdang na aksidente kini, nabanggaan pagyud sa nagsunod nga motor. Igo na lang sa pagluhod o pag-agwanta sa kasakit ang rider. Daghan siya kadula ma'am, dito lang gid nga kadto lang gid nga time ba nga nakuan gid timingan gid siya sa ilo gid pa x-ray siya niya karon nigawas ang x-ray. Okay ram ng x-ray pero ipahilot pa to siya karon ma'am kay kuan maglisod siya ginawa. Sumala sa kapulisan, walay permit ang maong aktibidad nga gipahigayon subay sa kasaulugan sa araw ng barangay. Gibawal ang mga samang aktibidad sa Asuncion bisan anaa kini sa alert level 2. Gawas lang kung dunay pagtugot sa LGU. Makita usab sa video nga wala na natuman sa mga tao ang health protocol sama sa pagsuot og mask. Ako na lang po ipamonitor sa kuha mong personnel, intensify na mo ang police patrol para ma-avoid ning nanisod na incident ma'am. Ginaimbestigahan na sa kapulisan ang hitabo aron masuta kung kinsa ang organizer niini. Wala pa'y pahayag ang lokal nga paggamhanan labot sa maong hitabo. Niadtong Lunes, aksidente sab ang gisangputan sa mga naglumbaanay nga motor sa National Highway sa Tagum City, Davao del Norte. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.